The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we begin our Bible study nining adlaw, kung ikaw sa ka magtotoo kang Ginoong Jesucristo, be sure you name your sins privately to God the Father. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. You will then be in fellowship with God, mapundaan ka sa Espiritu Santo, andam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. If you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang isyu nga imong yatubang dili ang pagkumpisal, kundi tuo kang Ginoong Jesucristo. Kay siya lamang ang atong manluluwas. The issue is faith alone in Christ alone. He who believes in the Son has eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, magampo kita sa hilom. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining adlaw, nga imo kaming gilugwayan usab at tagan og laing kagayunan sa pagtuon sa imong pulong, ug kami nagaampo nga ikaw pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, kami makakaton og dugang pang mga pagtulunan niya sa imong mga pulong nining adlaw. Salamat ni o Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus among among manluluwas, bugtong manluluwas og Dios, kayong tanan among gipasalamatan sa iyang ngalan, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan o kaniyan sa kita nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ug kining tanan grasya gipabuhi pa kita sa Dios gumikan sa iyang tuyo, gumikan sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya o grasya. We don't deserve it. Dili kita ngayon nini apan tungod kay man siya plano sa atong kinabuhi. Gipaymuslan nato kining maong grasya. Unas tanan. Sa di pa kita magasugod ato kining hisgutan ni ining adlaw bahin sa mga sinugdanan gihapon nga mga pagtulunan nga sarang natong po ang mga pagtulunan ini o gikinahanglan mangayod ang paglabas sa atong pangunahuna to make it fresh in our mind. So ang inunta ang uluhan nining atong pagahisgutan nining adlaw bahin gihapon sa Kristohanong pagkinabuhi nga dili kasagaran. Okay, ato karong tunan ang mga sumbanan ug mga tulumanon sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi nga nagagiya o nagaagak sa usa ka magtotoo ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang tumong, ingon man tumong sa tanang mga magtotoo, for all believers, nga mao ang unsa spiritual maturity. Okay, sa alang kanimo magtotoo, angayng hinumduman nga niadtong higayon nga imong gituohan si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas, ikaw gibalhin diha-diha gikan sa imong pagkapatay espiritual ngadto sa pagkabuhi espiritual, from physical death, spiritual death ngadto na sa spiritual
spiritual birth. Okay? Okay, liho kadto nga gihimo sa Dios Espiritu Santo. Dili to imong liho. Sa laktod nga pagkasulti, ikaw na tao pag-usap. You were born again. Matud pa ka na sa Juan 3:3 o 3:7. Now, yan nga itong pagtuon sa mga sinugdanang mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Basic doctrines. Atong nakatunan, ang timos o lintunganay nga kahulugan sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life. Nga mao kini. Nga ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi is a supernatural way of life. Ug mao sa ingon niya na kini nang hinahanglan ug dili usab kasagarang pagsunod o pagtuman ini. Sa in English pang pagkasulti, sagan ni mong madungog, the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Busaan niya karon ang mga sumbanan o mga talamdan nga atong batbaton ug tukion. Ug mao kining musunod. Unang talamdan, dining paagis Kristohanong pagkinabuhi. Kinahanglan nga mapun-an ka Espiritu Santo. Aron ka makatuman sa pagbuhat sa gimando sa Dios sa iyang plano sa imong kinabuhi. Unang bahin niya na, mao kini, wa ka biyai nga naginusara sa imong pagtubang sa kalibutan. Ang Dios nagasangkap kanimo sa iyang Dios nung gahom aron maoy mo tabang kanimo sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Daily activities, daily life. Kanang gahuma nagagikan pinaagis pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Tuuhi si Ginoong Jesucristo mismo kinsa nagasulti sa pag-ingon og mangayo ako sa amahan og hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makiuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. John 14:16 ug 17a. Ang imong magtatabang mao ang Dios Espiritu Santo, ang espiritu sa kamatuoran. Ug siya ihatag lamang ngadto sa mga sakop sa panimalay sa Dios, only to the members of the royal family of God. Why dili magtotoo ang makaangkon ining gahom sa Espiritu Santo? Wala. Kaya matud pa sa Juan 14:17, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. Tiyang buon sa kadako kanang saara gikan sa Dios. Labihan dako kanang saara. Ana kaniya ng Dios nung gahom sa Dios Espiritu Santo kinsa mo puyo diha sa sulod nimo sa higayon nga ikaw maluwas. At the moment of salvation, God the Holy Spirit indwells into your body. Matud pa sa mga buhat 1:8, apan kun mo kunsad na kaniyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom sa dihang kamo maluwas. Juan 15:26, muanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya may tungod kanako. Ang Dios Espiritu Santo mao ang gahom nga nakapahimo kanimo sa pagsabot sa una-una ni Kristo. Yes. Without God the Holy Spirit enlightening us, di kita kasabot sa una-una ni Kristo. Diha sa Episo 1:13, si Pablo misuwat bahin sa Espiritu Santo sa iyang pag-ingon ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios, sealed by God, pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na.
So, sa dihang ikaw naluwas, mipuyo ang Espiritu Santo diha kanimo. Isip ka na kaligunan nga ikaw gipanag-iyahan na niya. You are possessed or you are now owned by Him. Gisilyuhan ka, gitimrihan ka, hangtod ka na sa kangturan, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kinsa nagapuyo na diha sa sulod nimo o kinsa di nagyun mo biya kanimo. Dili. Ang 1 Corinto 6:19 tinaw nga nagsulti sa pagingon, wa ba kamo masayon nga ang inyong lawas templo man sa Espiritu Santo? Kinsa ana diha sa sulod ninyo o kinsa na angkon ninyo gikan sa Dios? Oh, ang Dios nga Espiritu Santo ana nagapuyo diha sa sulod ninyo sa pagkaagi nga himuon niya kanang templo alang sa magapuyo nga Dios nga mahan ug Dios nga anak. Sanglit ang matag usa ka magtotoo, permanente man. Permanente naman siyang pagapuyan sa Dios nga amahan, sa Dios nga anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Sa laing bahin, iyano ra ang proseso o paagi sa pagkapuno sa Espiritu. Puno ba? Pagpuno sa Espiritu Santo kini atong gisgutan. Bisan tuod ang Espiritu Santo nagapuyo na siya diha kanimo hangtod sa kangturan. Ang Espiritu Santo mupuno lamang siya kanimo kung wa kay ikumpisal o wa hinganling sala diha sa imong kinabuhi. Kung wa kay ba? Kung you are free from any mental, lingual, or overt sins. Sa dihang mubuhat kag sa, okay? Sa diyang makasa ka, ang kinaiyang makasasala, old sin nature, inayang Espiritu Santo, mo'y mo duma, mo kontrol ba sa imong kalag? Uwa kay mahimo, nga pakigambita o fellowship sa Diyos niya na. O sa pagkat og doktrina sa Biblia, bisag unsaon panimong paningkamot. Dili. Kasabot ka. Timan ka na. Ang Diyos Espiritu Santo kinahanglang siya ang mudumala o mupuno sa imong kalag kung buot kang mualagad sa Diyos. Mabuhat lang ka na niya kung imong hinganla ng imong mga sala ngadto sa Diyos kamahan. Sa gitawag taog unsa? Rebound. Og dili mo tago-taguan ang bisag unsang sala. Kana may uban na ito magtago-tago pa ba? Kung sa gisulti sa 1 Juan 1:9, kung isugid o hinganlan ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga mupasaylo sa atong mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kasalanan. Ikulit kining maong bersikulo 10 imong kasing-kasing igsoong magtotoo. Tungod kay kung wa kaniya ng buhat sa kapasayloan, sigurado gyud kang pildi o sa kapakyas sa mata sa Dios. You will be a sure failure, a casualty in the angelic conflict, o ikaw sure failure in God's eyes. Sa dihang makaamgo ka nga nakasala di ay ka, hinganli dayon diha kanang salaa ngadto sa Dios. Rebound dayon. Uban sa imong pag-angkon nga nahibaw kag nakasa ka. Ikumpisal ka ng salaa sa hilom in the privacy of your royal priesthood, sa hilom diha sa imong pagkapari. Pari ka ra ba nga harianon? Okay? Kaya bigud nimo, basig nakalimot kanini ha, sa higayon sa imong pagkaluwas, nahimo kang imong kaugalingong pagkapari, you became your own priest, ug mo hinungdan nga mahimo na nimos pagduol sa trono sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagampo. Wa ka na magginahanglag usa ka pari nga mga liya, intercede nga to sa Dios alang kanimo. Ikaw na ang imong kaugalingong pari, uban sa imong kaugalingong harianong pagkasaserdote o pagkapari.
Unsa to'y tawag na to sa atong paghingalan sa atong mga sala ngadto sa Dios? Rebound. Atong balik-balikon ni hantod nga masilsil gyud ni sa imong limpatakan. Si David, sa iyang pagbuhat niini nagasulti pagingon og unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo o gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Human gyud sa imong pag-rebound, ha? Balik ka dayon ngadto sa imong pakigambitay sa Dios. Diha gyud in that very moment. Sa makaunsa pa, ang Espiritu Santo mupuno gilayon sa imong kalag. Busa makahimo na pud ka sa pag-angkon o pakigambitay sa Dios ug sa pagpadayon sa pagtuon o pagsabot sa pulong sa Dios. Paminaw igsoon kung magtotoo. Listen, ang rebound mo'y imong labing mahinungdanong tulumanon ingon nga Kristohanon. Do you know that? Ayaw gyud ibaliwa ang pagbuhat sa pagkumpisal sa imong sala. Ayaw tuguti nga magpabilin diha kanimo kanang maong mga sala dihas imong kinabuhi. Ikumpisal gyud dayon ang matag sala nimo ngadto sa Dios sa dihang makamatikod ka nga kadtong imong nabuhat o giuna-una o nabungat sa imong baba sala. Hinganli gyud dayon kana. Sa dihang naluwas ka, luwas nagyud ka sa kanunay. Di man ikanapod. Kaya ka ng mga prinsipyo nga itong gipanghisgutan. Okay. Now, as we continue in our discussion about the Christian way of life, it is my job, akong katungdanan, nga gisangon sa Dios nga rikan ako, to encourage, pagdasig, to teach the gospel, maayong balita sa kaluwasan, and point you in the direction of a local church where you can find your pastor and grow up spiritually. Muna akong katungdanan. And as we knew from doctrine, the Christian way of life, ang umaliko na sad ni, is a supernatural way of life. Ug tungod niya na nanginahanglan kini og is supernatural way of execution pod. Now, let us take note ni ining prinsipyo. Some requirements in the execution of the Christian way of life mao kini mosunod. It requires routine. That's number one. It requires an organized life. Organisado, pinahaluna nga matang sa kinabuhi. Ikatulo, it requires a true scale of values. Hustong sumbanan nga sa mga values. Mao ni katuloy, ikaupat, it requires making good decisions from a position of strength. Ikalima, it requires perseverance. Pagkamalaho tayon. Og ang ikaunom, it requires persistence. Mapadinayunon. Furthermore, the Christian life is learning to do nothing. Natinga ka niya na. Is my statement correct? Yes, it is. Surprised to hear that? Natinga ka? In salvation, sa kaluwasan, what do you do? Ngutana ko nimo. The answer is nothing. Gusto? You just believed in Christ and you were saved. Gusto? So you have done nothing. Og kana grasya. Diha usab sa rebound, confession. What do you do? The answer is nothing. You simply named your sins and God forgave you your post-salvation sins. Gusto? So you have done nothing po. Again, that is unsa? Grasya. Diha na po sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay, the faithless life. What do you do? The answer is nothing as well. You just rested with faith in God's word
So you have done nothing to. Kana, again, is grace. Akong balikon. We all call them grace. As we knew, grace is what we do not deserve, we do not earn or work for. Ako ginang gisubli, gibalik-balik nga prinsipyo. So, you have done nothing to. Again, that is grace. So, ang kaluwasan, grasya. Ang pagkumpisal, rebound, grasya. Ang faith rest, drill, grasya. Kining tanan, grasya. We do not earn, we do not deserve, we do not work for. Furthermore, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. By the way, adunay duha ka klaseng mga magtuto on the face of the earth, namely winners and losers, right? Review naman po ni. Let us try to examine ourselves as to where do we belong? As to where do we belong? Hay man takinima, ay sakop. You know, it is normal for a newborn baby to want food, right? It is normal for adults to want food. It is normal for a believer to desire or want food, the Word of God, right? But the question is, naipangutana, why is it that majority of believers today, kasagaran o bagang duot sa mga magtutuo karong panahon na do not desire the Word of God? Nga naman. Do you know the reason why? The answer is because these believers do not rid themselves from some kind of evil. 1 Peter 2:1 says, "Wherefore, laying aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and all evil speakings." Now, ang sa ka magtotoo must deal with his sins and evil in life. God has only one standard for every believer in phase 2. Do you know what it is? Ang tubag, ang pulong sa Diyos, the Word of God. Sunod na kong pangutana. What and how is your spiritual life? Kumusta na? But first of all, what do we really mean by spiritual life? Plainly, spiritual life is our relationship with God, our rapport with God, our harmonious relationship with God. Mao ka ng spiritual life. And you know what? Rapport with God must precede rapport with people. Every believer has a scale of values in life. He may be a baby believer or a carnal one. Karong panahon na, nowadays, if you have noticed it, kung nakaalinggat ka, nakamatikod ka, there is rise of evil and dishonesty in the world. However, a believer who functions with doctrine makes everything in his life clicks. His love life clicks. His marriage clicks. His relationship with people clicks. Practically everything clicks. Musalir. That makes him a happy person, a winner believer. A winner believer's life has meaning and purpose in life. It is tragic, subo yun palandungon, that majority of the people today do not have any clue how to live a life with meaning and purpose and with definition. But as believers in Jesus Christ, we have found meaning and purpose in our life. How did we find it? Di nato kini makatuni. First of all, God gave us a new life. Bagong kinabuhi. Yatong imong gidawat sa Ginoong Kristo ang imong manluwas, you were given a new life. We have eternal life through faith alone in Christ alone. John 3:36. Ikaduha, God gave us a new position. Lahi o bag-o nga kahimtang. We are no longer in Adam. We are in Christ. And through the baptism of the Holy Spirit, we are in the same body of Christ. What a purpose, what a meaning we have to life, right? Ikatulo,
God gave us a new power. Bag-ong gahom. The Holy Spirit indwells us, mupuyo sa atong lawas, and He is ready for activation through rebound and spiritual growth. Thus, every part of our life as believers will have a meaning, will have a purpose. Ano ikatulo? Ikaupat. Ang matag usa ka magtutuo, pare. Every believer is a priest. What a meaning that has. That means we have direct access to God. Every believer has a ministry. Oh yes, may tungod ining ministry ining spiritual gift. Ang Dios nagahatag ni ini sa matag usa ka magtutuo. At the moment of salvation, hatagan dayon gilayon siya og spiritual gift. Gift tingali pastor teacher, gift as an evangelist, gift as a missionary or a church worker, unsa pa diya. A gift of helps, administration, o unsa pa diya. We will take that up sa lain usab nga pagdulunan. May tunay spiritual gift. So, every believer has a ministry. And by the way, ang atong pagkapari, our priesthood, functions 24 hours a day. Ang trono sa langit is never closed. What a meaning that is. Now, no matter what happens in our life, bisag unsa may tabo sa atong kinabuhi. You see, when I was lying in the hospital bed where I had my heart surgery in 1996, I was a priest. And I could not function in any other way. Maybe you're so weak, maluya ka, that you could not talk. But as long as you can think one thought, ikaw, usa ka pari. And you can take your weaknesses to God the Father 24 hours a day. And listen, even when you are weak, you cannot even think a prayer. Ang Diyos Espiritu Santo makes intercession for you with groanings which cannot be uttered. And therefore, ikaw usa ka pari. Ang ikalima, fifth, you are an ambassador. Embahador ka. You know, ambassadorship emphasizes all believers are on full-time Christian service. Full-time nga itong pag-alagad ingon nga mga Kristohanon. And maybe even the nurses that stand around you and you're in your dying moments, your life will affect them. Mopiktar kanila. And maybe you have a word to say. You are an ambassador. Your whole life, whatever it is a purpose. It is a ministry. Now, when it comes to the ministry of believers, this is where you and I function together. We are all members of the same body. We are a team. Yes. We have a spiritual gift, and the purpose of that spiritual gift is so we can function as a team. Ingon nga team. You're a member of the team. I am a member of the team. Ang matag usa ka magtuo is important to the body. Akong balikon. We function as a team, and that is basically our purpose. So again, as a priest, na sa 1 Peter, as an ambassador, na segundo Corinto 5:18-20. As to spiritual gift, 1 Corinthians 12. Our ministry is the function of spiritual gifts in the body of Christ as a team. O paminaw, sa plano sa Diyos, every member of the team is important. And therefore, we must keep plugging as a team. Let us keep on keeping on. Padayon. It's important, mainungdanon kayo, to remind ourselves of some doctrinal principles like the following. A believer can reject doctrine, but he can never change the reality of doctrine. It is not what a believer has that makes the difference. It's what he has in the inside which makes the difference. That means what? Attitude.
ang imong pagtagad. The greater knowledge of Bible doctrine a believer has, the greater blessings he expects. A believer who has no truth is a confused person, a disorganized person. It is financially and spiritually expensive to be out of fellowship. And umdum ka ni Jonah, he spent a lot both financially and spiritually. Now, let's not forget that there are three kinds of believers in this world, namely, believers who have doctrine but do not use it, they are losers. Number two, believers who do not have doctrine, they are either potential losers or winners. Number three, believers who have doctrine, ugwa nila gamita ka na. They are the winners. I mean, kung balik ko na, let me correct that. Believers who have doctrine and are using it, nagagamit niya na. Kini sila mga mananaw. They are the winners. Akong balikon. Believers, ang una nini, believers who have doctrine but do not use it, they are the losers. Ikaduha, believers who do not have doctrine, they are either potential losers or winners. Ug ang ikatulo, believers who have doctrine and are using it, they are the winners. Every person organizes his life around something. God's word is never wrong. Apart from God's word, everything is meaningless. Without the Lord Jesus Christ, life makes no sense. We badly need God, but God doesn't need us. Now, kung bahin na sa evangelism, okay? Evangelism or witnessing, pagsangyaw. We believers are admonished not to muddle or confuse the gospel message. We have to know it and be able to communicate it. There are three doctrines that we need in order to present the gospel message, namely, redemption, pagtubos. Number two, reconciliation, pagpasiguli. O ang ikatulo, propitiation, pagtagbaw. You see, si Ginoong Jesucristo did all of the above at the cross. Likewise, kita gimaduan not to make an issue out of ourselves. Instead, we have to make the issue out of the issue and make the issue clear. This is the slogan or inunta motto o guideline sa bahin na sa pagsangyaw. Let us be aware of the wrong kind of evangelism, which is presented by some mixed up and confused evangelists like ang sagad nila, repent and then believe in Christ. That's not the correct way to evangelize. Ano man? Tubag? Because that is the introduction to works salvation. You see, faith plus works negates salvation. It is faith alone in Christ alone. Hinumdumi na. Actually, every believer in Christ is an evangelist, diba? Kitang tanang mga magtotoo, we are evangelists. He is called to fulfill the Great Commission. Ang matag usa ka magtotoo is called to fulfill the Great Commission. Diyan sa 1 Corinthians 9:16, si Pablo nagaingon, yet, when I preach the gospel, I cannot boast, for I am compelled to preach. Woe to me if I do not preach the gospel. However, ang mga pastors are mandated to do the work of an evangelist in 2 Timothy 4:5 nga nag-iingon, do the work of an evangelist. Oh, get this. All believers are mandated to evangelize in 2 Corinthians 5:19. Ang gasa sa pastor magtutudlo og ebanghelista ana kana mabasa diya sa Efeso 4:11. Take note of this. Every believer in Christ is given a spiritual gift at the point of salvation. Yan ang higayon, diha-diha gyud sa iyang tuo kang Ginoong Jesucristo. Siya hatagan. Yan ang spiritual gift. Furthermore, na ay mga don'ts in the field of evangelism. And to make a few,
I mean, to name a few, akong hinganlan ng uban, tagaan lang ka nakukupat. Number 1, do not witness from impurities, meaning you have some personal sins that you have not confessed. Wa ni mo i-rebound. Kinahanglan nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo una before you witness somebody. Importante kayo na. Kaduha, do not obscure, do not dilute or pollute the gospel. Ayaw lubuga. Number 3, do not say, believe and commit. That's a wrong approach. That's a wrong issue sa'yo. So do not say, believe and commit. Don't say, also, ikaw pat, don't say, repent and then believe. You see, to repent has nothing to do with the gospel. Do you know why? Because the Lord Jesus Christ has already been judged due to your sins. Just believe. Maura ka na higala. Maura ka na igsoon. Just believe. Tuuhi lang. There are still some wrong issues of witnessing sa evangelism. Number 1, you must be baptized to be saved. Kinahanglan bautisbuhan ka sa di pagkamaluwas. Number 2, you must be a member of a church. Kinahanglan nga ikaw sakop o sa kasimbahan. Number 3, salvation by works, etc., etc. Sayop. Not salvation by works. Ang kinagrabihan, the worst is legalism, doing works for God. Just believe. Na, okay? Don't forget. Just believe. Do you know what? Evangelism is not an ego trip. You see, there are some churches nga may kompetensya na sila how many people they have the witness to. The gospel is the most powerful message in the whole universe. Do you know that? And that is grace. You see, when the gospel is preached, it has power. Ay gahom. The power is not in the preacher or because of the persuasive eloquence of his message, but rather that God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. 1 Corinthians 1:21. Ang plano sa pagtubos, the plan of redemption, unfolded as Almighty God sent His Son to earth on a mission to die, to give His life as a ransom for many. Mark 10:45, na nasa NIV. And not simply to die, but to die on a cross in punishment for our sins so that we might be forgiven and receive the gift of eternal life. Well, to many, that sounds like nonsense, di ba? Sa kadaganan mo raw, wa by sense ba? But the Bible says, the message of the cross is foolishness to those who are perishing. But to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 1:18. If there is a true gospel taught, there is also a false one. The false gospel is one which teaches salvation by works, and that is the bad news, not good news. Ang tinuod yung evangelista, a true evangelist, is one who preaches the grace of God and never compromises to please men. Ang usa ka evangelista not only wins the lost, he also fires up believers to go and win them. The gospel does not merely bear witness to salvation history, it is itself salvation history. It breaks into the life of man, refashions it, and creates communities. Since the gospel is God's address to men, tumong man ni kanatong mga katawan, it demands decision and imposes obedience. Ang maing balita sa kaluwasan is not an empty word. It is effective power that brings to pass what it says because God is its author. Ang Diyos mo ay nagasuwat niya na. But what is this gospel? Mangutana ka. Number 1, that Jesus Christ wanted everyone to hear it. Number 2, that is God's power to save mankind.
Now, by the way, ang Queen ni Greek ni ini nga pulong for the gospel is nganlan niyog Evangelion. Evangelion, meaning good news. A simple way to summarize the content of the gospel is that it contains facts to believe in, commands to be obeyed, promises to receive and to keep. Now, timan ikining prinsipyo, igsoon o higala. Grace before judgment. Kinahanglan hinumduman nato kini. Let us remember this. Karong panahon na, we still have today normal evangelism. Unsa man ning normal evangelism? It is a grace period given to us by God. Only God knows it won't be long that we are going to have crisis evangelism. Humani ining normal evangelism ang musunod mubanos mawang crisis evangelism. It won't be long. Di na magdugay. Inumdum ka, just like the time of Noah. Panahon ni Noe. Ang mga tao nitong panahon na were given grace period of how many days? Pilang adlaw? 40 days and 40 nights. After the 40 days and 40 nights, grace period to. Okay? Mimando ang Diyos ni Noe, to shut the door of the ship. Where how many entered the ship? And were spared from the great flood? Pila? Only 8 people. 8. Si Noah, si Mrs. Noah, ang tulo ka mga anak laki, uban sa ilang respective wives, equals pila? 8. Mao na total. 8 ra. Okay? 8 ra ang naluwas. Diyan usab sa libro ni Amos, Kapitulo 8, versikulo 11. God's word warns us that there's going to be famine and thirst for the word of God. Binisaya, aniya karon, ang mga adlaw mo abot na, nagaingon ang Ginoong Jehova, nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Jehova. Pasidaan kini. This is a warning. Alang sa mga dili magtutuo, ingon man sa mga magtutuo kinsa way gana o interes, way kaikag, way panahon sa paminaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, tinuod kini mao ang pasidaan sa Dios. Okay? Pasidaan kung malikon. Pasidaan kini alang sa mga di magtutuo. Unbelievers. Apil ang mga magtutuo nga way gana, way interes, way gugma, way panahon. Mao na mo ingon sila way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? This is God's warning. Be sure to remember that this is the time that we call grace period that God is giving us. Listen. God says what He means. And He means what He says. Kasabot ka? For you, unbeliever, alang kanimo dili magtutuo, why Kristo si mong kinabuhi, this is for you. Ang admonition sa Dios mo kini. Ang tugon, mando, mangno sa Dios alang kanimo dili magtutuo mo kini. Believe or burn. Mo kana iyang pasidaan. For you, believer, okay? Nimo igsuong magtutuo. Igsuon man ta. Anak man ta sa Dios. For you, believer, God's mandate is alang nimo magtutuo. Ang tugon, mando, mangno sa Dios kanimo mo kini. Study my word. Believe and apply it or be a miserable jerk. Tuni, tuohi, gamita nga kung pulong o kundili, latiguhon kanako aron ka makaamgo. For you, my friend or fellow believer, use your volition. Pagpili higala o ingson, gamitang imong kabugot, learn and live or live and learn. Pilihan na. Learn and live or live and learn. Kat-uni, manigingon og kat-uni o kinabuhiya.
or kinabuhiya o katuni. Ikaw mo pili na. Sa iyon nga paagi, kay iyaman na ka sa Diyos mo ang katuni una, unya kinabuhiya. O ang lisod nga paagi, kay iyaman na sa tao, pag kinabuhi una, unya katuni ka na. Those are the two choices you have to make, okay? Wata magama in town na kanintanan sa pulo sa Diyos. But it's not too late. Di pa ulahi higala nga ikaw matulid. It's not yet late that you can be straightened out. Remember, God is a God of second chance. He's just tapping His foot, waiting for anyone who would heed His warning. Does that make sense? Of course it does. Ang Diyos na gud nang nagsulti niya na. Again, let me repeat. Balikon ko. It's just a matter of choice. Whatever choice or decision you make, only you are responsible, answerable, and accountable for that decision. Nagkasabot ka? I hope you understand that. By the way, we are actually living in a very perilous time. In fact, we're living right in the middle of the most spoiled, the most pampered, the most corrupt, and evil generation. This means that there is a mass confusion out there, right? Ang ano magkiting naingon man ini? Ang tubag? Because this is the age of apostasy. The word apostasy is a combination of two Greek words. Apo, ang kapasabot ug apo, away from. Ang stasia, which means standing, hence, to put them together, it means standing away from. It actually means standing away from the truth. Mao nang apostasya. That is why God's word in Ephesians 5:16 nagaingon, redeem the time because the days are what? Evil. Nabrihi ka na imong Biblia niya. Ephesians 5:16, redeeming the time because the days are evil. Binisaya, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kini mga adlaw. Yes. Unusual happenings all over the whole world. There is unrest. There is terrorist attack. Dili kay attack lang, attacks. Horrific incidents, disasters, catastrophes, unsa pa? Mga bulkan ng buto na. Unsa pa? Mga linog. They are taking place in many parts of the globe. You're aware of that. Terrible downward spiral of America's moral standard. In fact, America's faith is being tested. Ang Biblia is banned in public schools. Prayer in schools is also banned. Morality is becoming a dirty word. Immorality is becoming the norm on TV, in our American schools, and even in our churches. Now, what are we talking about here? Ano sa may itong gisgutan? We're talking about the signs of the time, the signs of the age, which is apostasy. There will be famine and thirst of the Word of God. Amos chapter 8 verse 11. Ano pa man ang atong makita karong mga panahon na? Well, criminal behavior is on the upsurge. Too much emphasis on sex, promiscuity, child and adult pornography. So what are introduced in schools? Condoms. Kining tanan. As America and the whole world faces terrorism, extreme economic turmoil, natural disasters, and increasing tension among our people and nations. In short, so much is happening in the world and so quickly. So everybody is asking, where are today's dramatic and dangerous trends taking us? Maunay hinungdan. Nanong mga tao are getting very much concerned, apprehensive, and anxious with the direction the world is heading. These are clear signs of the time, correct? So, while there is time, there is still time and chance that God is giving us, why not straighten ourselves up?
and pick up the scattered pieces of our miserable life. You know, there are only two things that run a believer's life. Adun lang may duha ka butang ang magapadagan sa kinabuhi sa magtotoo. Doktrina, ang kaduha, disiplina. Doctrine or discipline. Yes. Either doctrine or discipline runs a believer's life. Believer, ha? Alang kanimo kini magtotoo. God's word is the stimulus to all believers for them to respond either positively or negatively. Once they respond positively, mayon sila oo, the result would be blessings, prosperity, success, and promotion in life. Those are what we call the inescapability of divine blessings. On the other hand, once the believers respond negatively, mayon sila to that stimulus, the result would be cursing, adversity, failure, and demotion in life, called the inescapability of divine judgment. Either of the two results will hunt down the believers, will run after the believers. My friend or fellow believer, make your choice. Pagpili. Magampo ta. Ama na mo ka Diyos, nagpasalamat kami kanimo niining mga pagtulunan nga mong nakatunan niining adlaw, pagpahimangno, pagpasidaan kanamo, ang warning. Salamat o Diyos nga ikaw nagamatinumanon gayud sa pagtuman sa imong mga saad. Wala gyoy saad nga dili nimo tumanon niining adlaw. Nagapasalamat kami og dako may mo pa kami gidugangan pag mga kaalam gikan sa imong balaang pulong. Nga mo lamang nga mong kalig-on, kaisog, kalipay, karuhay sa kinabuhi. Bisan pataliwa sa daghang mga gumunhap o mga suliran. In the midst of all problems in life, you are there. Your word is there. Available 24 hours a day. Busa salamat o Diyos, uban ni kami sa among tuon nini, paggamit nini sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi. Aron among makabot ang among common goal as your children, which is spiritual maturity, aron makabot na mo ang katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa paghimaya kanimo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.